Ako nga anak sa tao, kinahanglan gayud nga mag-antos sa paggabuhaton kanako sa mga pangulo sa mga Hudyo, sa mga kadagkuan sa mga pari, ug sa mga magtutudlo sa kasuguan. Isalikway nila ako og patyon. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Wala niya kini itago kanila. Pagkadungog niini ni Pedro, gidala niya si Jesus sa unahan ug iyang gibadlo nga dili magsulti og ingon niadto. Apan miliso si Jesus, mitan-aw sa iyang mga sumusunod, "Palayo kanako, Satanas, kay ang imong hunahuna dili iya sa Dios, kun dili iya sa tao." Unya gitawag niya ang mga tawo ug ang iyang mga sumusunod nga muduol kaniya. Kung may tawo nga buot musunod kanako, dili niya palabihon ang iyang kaugalingon. Kung dili musunod siya kanako, bisan pa kung kamatayon ang iyang dangatan. Kay si bisan kinsa nga nagatinguha sa pagluwas sa iyang kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan, si bisan kinsa nga muhalad sa iyang kinabuhi tungod kanako ug sa maayong balita, makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Unsa man ang makuha sa tao kung maangkon niya ang tanan nga butang dinhi sa kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi. Wala gayud, kay wala gayud siya ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi.